terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mag-asawa ug duha ka driver sa payong-payong nga tricycle gipamusil patay sa managlahing lugar sa Maguindanao. Kanhigigirahang lugar sa Matanog, Maguindanao, bubuan na og minilyon nga kapital alang sa banana plantation. Sa detalye sa ato mga balita, upat ang patay sa managlahing shooting incident sa probinsya sa Maguindanao kagahapon. Apil sa namatay ang mag-asawa nga gikan na malit og saging sakay sa pick-up type nga Mazda. Ani ang report ni Marvin Revilla. Wala na'y kinabuhi ang mag-asawang Salik o Guarya Sulaiman human gipamusil sa wala mailhim mga armado sa sitio proper, Barangay Sambulawan, Dato Salibo, Maguindanao, kagahapon sa buntag. Base sa investigasyon sa Maguindanao PNP, sakay ang mga biktima sa ilang pick-up type nga Mazda. Patabok na kini sa kalsada nga gibaha, kalit silang gipamusil gamit ang punto kalibre 45 ug 9mm pistols. Ang mag-asawa gikan na malit og saging sa North Cotabato ug mopauli na unta sa Dato Unsay Municipality. Napagan pa sa pagpamusil ang driver sa payong-payong nga tricycle nga giila sa mga pulis nga si Narix Bangkaling nga nadala pa sa ospital apan namatay gihapon. Personal grudge ang migawa sa inisyal nga investigasyon sa mga pulis. Samtang patay usab sa pagpamusil sa wala mailing armado ang driver sa payong-payong nga tricycle sa Dato Udin Sinswat, Maguindanao kagahapon sa hapon. Gila sa kapulisan ang biktima nga si Bibot Tasil Masundig, 36 anyos, o residente sa Malagapas, Rosary Heights 10, Cotabato City. Migawa sa investigasyon sa mga pulis sa Dato Udin Sinswat nga padulong sa coastal area sa lungsod ang biktima. Dihang gipusil kini gamit ang punto kalibre 45 nga pistola. Maghatod lang unta og pasahero ang biktima dihang gipusil kini. Aminado ang pulis nga dili nila masuta ang motibo sa krimen. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Dako ang potensyal nga mulambo ang ekonomiya sa lungsod sa Matanog, Maguindanao nga kanhigigirahan kaniadto kay musulod na ang mga mamumuhunan sa lugar ug nakita nila nga maayo kini sa tanom nga saging busa. Nagka-interes sila nga mububo og hapit tunga sa bilyon ka pesos nga puhunan aron masugdan ang banana plantation. Ani ang report. Battlefield no more. Kini ang mamahimong sitwasyon sa Barangay Bugasan Sur sa lungsod sa Matanog, probinsya sa Maguindanao. Human dunay tulo ka kapitalista nga may bubo og 468 million nga puhunan aron himuon kining plantasyon sa saging. Sa usa ka sulat pahayag gisaysay ni Regional Bangsamoro Board of Investors Board Governor Muhammad Pasigan nga atul sa pagbisita sa mga investors na ibog kini sa lugar kay ang yuta ug klima mayong tamnan og saging sama sa Cavendish ug Cardava. Atol sa meeting sa Regional Bangsamoro Board of Investment, gisaysay ni Governor Pasigan ang tibuok luna usa ka kanhigirahanan ug karon mamahimudang usa ka economic zone sa Bangsamoro Autonomous Region. Ang mga investors nga mosulod mawang Usman Banana Farm Cardava nga magbubog 277 million, Tayan Banana Farm Cavendish nga magbubog 128 million ug ang Abay Banana Farm Cavendish nga magbubog 62 million. Sa pagkakaron, tulo ka kumpanya nga dunay 519 ka mga trabahante ug kini sila puros kanhi manggugubat nga karon mag-uuma na. Matod ni Pasigan, ilang gidasig ang mga kapitalista nga bubuog kwarta tungod kay investor friendly ang ilang rehiyon ug doon na sila mga tao nga andam manarbaho. Daghan na ang mibubuog kapital sa rehiyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao tungod kay naningkamot ang Board of Investment nga mangimbita og mga kapitalista aron mulambo ang ilang rehiyon. Ang Barangay Bugasan Sur nahimutang sa taas nga bahin sa lungsod sa Matanog, probinsya sa Maguindanao.
Ang Matanog dunay 36,000 ka mga residente base sa 2020 nga survey sa Philippine Statistics Authority ug kasagaran sa mga residente membro sa tribong Maranao. Edith Kadoaya, News 9 Philippines. Stay safe! Sunod-sunod nga nagdunol og hinabang ang lokal nga gobyerno sa General Santos City ngadto sa mga benepisyaryong residente og security force sa syudad. 7 ka mga mobile vehicle sa security force og toolkit og cash alang sa mga migraduate sa TESDA training. Ani ang report ni Eugene Hinutan. 7 ka mga bagong patrol vehicles ang giturn over sa lokal nga gobyerno sa General Santos City ngadto sa SWAT, Joint Task Force Gensan, Traffic Enforcement Unit, City Mobile Force Company sa General Santos City Police Office, Civil Security Unit ug Traffic Management Unit. Mismong si Gensan City Mayor Lorely Pacquiao ang personal nga mi-turnover sa mga sakyanan. Natigayon ang pag-turnover atubangan sa General Santos City Hall building niadtong Lunes, Agosto 8. Pinaagi niini, mas mapadali pa ang pagresponde sa mga otoridad sa Gensan hilabi na sa panahon sa emerhensiya ug assistance. Sa susamang adlaw, nang hatag sabog TESDA toolkit si Mayor Pacquiao sa mga benepisyaryong may pailawom sa Special Training for Employment Program CONSTEP sa TESDA. Busa nagpasalamat si TESDA Provincial Director Elcid Castillo kang kanhi Congressman Bobby Pacquiao ug City Mayor Pacquiao sa ilang nahatag nga tabang. Sa mensahe ni Mayor Pacquiao, gilaraw niini ang iyang mga plano aron mas makatabang pa sa TESDA, apil na niini ang pagpatukod og training centers sa mga lagyong dapit sa syudad. Gawa sa TESDA toolkit, muhatag sab og 15,000 pesos nga cash si Mayor Pacquiao sa 800 ka mga benepisyaryo. Sumala sa mayor nga walay laing tumong ang pamilyang Pacquiao kundi mapadayon ang pagtabang ug mahatag ang tiunay nga pagpanerbisyo sa katawhan sa Gensan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Mas istriktong gimonitor sa Office of the City Veterinary ang mga biyahe o movement protocol sa mga borders sa Barangay Limuco o sa Limpapa, siyudad sa Zamboanga. Kini tungod sa padayong hulga sa African Swine Fever kon ASF o Avian Influenza o Bird Flu sa Zamboanga City. Sumala ni City Veterinarian Dr. Mario Ariola, kinahanglan nga mo presentar og veterinary health certificates o Bureau of Animal Industry Shipping Permits o Meat Inspection Certificates ang mga transporters o mga buhing hayop o meat products nga usa sa mga paagi sa control measures aron mapatukan ang pagsulod sa mga infected animals o karne sa syudad. Kinisubay sa City Ordinance 566 kon the Ordinance for the Prevention and Control of Zoonotic and Non-Zoonotic Transboundary Animal Disease with Economic and Public Health Impacts sa Zamboanga. Base sa Licomo Border Transaction Report, as of July 2022, ubay-ubay na ka mga hayop ang napasulod sa syudad nga gilangkuban sa 652 ka mga baboy, 135 ka mga baka, 372 ka mga karabaw, 258 ka kanding, 6,830 ka mga manok, 230,000 ka mga piso sa manok, ug 2 ka iro. Nakatala sab ang OCVET og 1,779,600 table eggs, 579 hatching eggs ug 61,000 balot o duck eggs ug 300 kilos sa pork byproducts nga napasulod sa syudad gikan sa probinsya nga pulos alang sa commercial purpose ug personal use. Kahinumduman nga una pa man ang bulan sa Hulyo, gidid-an na ang pagsulod og hogs and pork products sa mga border control points sa syudad, sanglit gideklarang anaa sa ASF Red Zone ang Zamboanga, Sibugay. At tangi! Triathlete nga taga Zamboanga del Norte, third finisher sa Ironman 70.3 Cebu. Bisan pa og nahatagag penalty. Og food hub sa Alabel, Sarangani Province, gipasaligan sa DA nga tabangan.
ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Nakuha sa triathlete gikan sa Zamboanga del Norte ang ikatulong pwesto sa bag-uhay lang gihimo nga Mega World Cebu Ironman 70.3 sa Mactan New Town sa Lapu-Lapu City. Kiniluyo sa gipahamtang nga multa o penalty sa atleta tungod sa sayop nga paglabay niini sa botelya nga giinom nga tubig atol sa padula. Ani ang report ni Dina Diestro. Gitapos sa triathlete nga si John de Deos Alcala, sulod sa 4 ka oras 37 minutos ug 54 segundos ang 1.9 kilometrong paglangoy, 90 kilometrong pagbisikleta ug 21 kilometrong pagdagan sa gihimong Mega World Cebu Ironman 70.3 sa Newtown Mactan, Lapu-Lapu City petsa 7 sa Agosto. Nakuha ni Alcala ang ikatulong pwesto para sa overall category. First place sab kini sa out of 40 male 25 to 29 age category. Third place out of 574 male category. Ngon man 11th place out of 876 overall category. Sumala ni Alcala na ang kununta niini ang titulong dato Lapu-Lapu kung wala pa nadugangan ang iyang oras ug 5 minutos isip multa tungod sa paglabay sa botelya sa giinom niini nga tubig atol sa dula. Dugang ni Alcala, importanteng hibawon matag atleta ang mga gipatumang regulasyon sa salmutang dula bisan pa nagbalik-balik na sa pagsalmot. 4:37 dayon og wala ko na penalty sa 5 minutes, so nasa sa 4:32. Naglabay ko og water bottle nga gipangatag sa mga marshal dayon, which is bawal na di para sa una nga kinanan mo sa una nga kuha naman sa tubig inom din ilabay. So bawal naman dahil siya, di pareman nila sa international na districto din nila kay kuhan. So wala ko kabalo kay ang ako ang pagkaibalo kay katurang mga good gel kanang mga supplement bitaw nimo nga bawal di sila labay kay kuhan jud ta ma penalty. So wala ko mag-expect.
Usas mga miyembro sa Tri-SND Barracuda si Alcala, ang giilang best triathlon team sulod sa duha ka sunod-sunod nga higayoning tuiga. Kasamtangan sab nga coach sa mga triathlon enthusiasts sa dapitan og Zamboanga del Norte si Alcala. Alhamdulillah, wala makakuha na kita, makanara kita kuan. Even if ay mga kakulian sa mga kuan, depende sa swim, bike, or run. Pero overall, naragit po. Kaluyan lagi po sa Ginoo. Daghang salamat sa kuang sponsor sa Tri-SND Barracuda, Sultan Naga de Mapuro, yung Tri-SND from Lanao del Norte. So daghan kayong salamat sa akong mga de Mapuro family, and also sa Bitargo Philippines, Bitapuad, sa mga coaches, kay Coach Dan Brown and kay Coach Annie Brown. Kailangan mo talagang lahat ng oras, pagod, patience, pagising ng umaga, ayun doon na, trabaho ko na naman, hapon, trabaho na naman, everyday trabaho para makuha yung kung anong gustong ibigay ng Panginoon. Hapit 2,000 ka mga triathlete gikan sa 44 ka mga nasud ang misalmot sa gihimong Mega World Cebu Ironman 70.3, di nahimong usa sa mga finalists si Alcala para sa himuong Ironman World Championship sa Latay, Finland sunod tuig. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Gilaumang mudagsang pa ang mga tao sa food hub sa Alabel, Sarangani Province aron mamalit og produkto sa mga mag-uuma human gipasalig sa Department of Agriculture Region 12 nga mutabang sila sa marketing ug muhatag og sakyanan alang sa mobility sa abot sa mga mag-uuma gikan sa bukid. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Misaad ang Department of Agriculture Region 12 sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province nga mutabang sa mga mag-uuma sa lungsod nga nagapamaligya sa ilang mga produkto sa Alabel Food Hub nga nahimutang sa AFSA Compound, Barangay Alegria. Kagahapon Agosto 9, kuyog si Municipal Mayor Vic Paul Salarda. Mibisita ang mga personahe sa DA Region 12 sa Food Hub sa pagpanguna ni Ray Ilianan, ang market specialist, di nakadaig kini sa maayong pagdumala sa Alabel Food Hub, asa na ila na kini sa Tibok Region 12. Nagpasalig ang DA nga mutabang sila sa paghatag og mga sakyanan nga mauna-unyay gamiton isip mobile market sa mga produkto sa Food Hub. Makita sa Food Hub ang mga preskong gulay nga harvest sa mga mag-uuma sa lungsod, sama sa talong, ampalaya, gabi, sitaw, kalabasa, puso sa saging ug uban pa. Gawas sa mga gulay, duna say baligyang prutas sama sa avocado ng kaog saging, ug banana chips, ginisang alamang, baguong, wild honey kundugos, dayok, sinamak na suka, nakapak na mga bulinaw ug duna say flavored coffee. Gingganyo sab sa DA ang mga buyer gikan sa laing lugar nga mobisita sa Food Hub. Sanglit lapad ang market system ug koneksyon niini dakong tabang sa mga mag-uuma sa Alabel. Dungan nga gidala sa DA12 ato sa ilang pagbisita sa Food Hub kagahapon ang ilang kadiwa program. Ang kadiwa ni ani at kita katuwang sa diwa at gawa. Ang kadiwa usa ka market system di nagatanyag kini og mga agricultural goods sa ubos nga presyo aron makatabang sa mga Pilipinong kabus. Gipasalamatan sa mga Food Hub vendors si Mayor Salarda, hilabin na ang lokal nga gobyerno sanglit dakong tabang alang kanila o sa ilang mga pamilya ang Food Hub. Gidasig ni Mayor Salarda ang katawhan nga suportahan ang 5K Masaganang Alabel program sa lungsod, hilabi na sa pagbugna og backyard garden sa matag panimalay, ingon man ang pagbuhi og mga native nga manok aron dunay dugang kita sa matag pamilya. Good news sab alang sa mga Food Hub vendors kay hatagan sila og financial assistance isip tabang sa ilang panginabuhian pinaagi sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gitambungan sa mga opisyal sa probinsya sa North Cotabato ang book launching ni Carlo Galay David, ang iladong magsusulat sa probinsya nga nagdetalye sa kasaysayan sa Kidapawan City nga nagsaulog sa ika-75 katuig nga kabahin sa Timpopo Festival 2022. Ani ang report ni Marvin Revilla.
Gihimo ang book launching sa usa ka mall sa Kidapawan City nga kabahin sa Timpopo Festival 2022. Ang librong Proclivities, A Collection of Stories. Nakalatid ang istorya sa syudad sa Kidapawan nga gisulat ni Carlo Halay David. Nakasulat sab dinhi ang mga mugbong istorya nga gistorya sa mga katigulangan. Mabasa sa libro ang pulong nga Kidapawan gikan sa tribong Ubo Manubo nga Tidapawan. Bot pasabot, Spring in the Highland. Subay sa etymology, 13 ka mga pinulungan ang nagubad sa pulong nga Kidapawan. Sumala ni Kidapawan City Mayor Jose Paulo Evangelista nga mitambong sa book launching. Importante ang pag-ila o pagtahod sa kasaysayan aron masubay ang gigikanan. Mitambong sa book launching sila 3rd District of Cotabato Representative Ivy Dalumpenes, Isip Representante ni Cotabato Governor Emilio Lala Talinio Mendoza, Provincial Tourism Officer Josephine Abiliana, City Tourism Council Chairperson Bianca Isla Villarico, City Councilor Rochelle Gantuangco Soreta, Irene Claire Pagal, ug Judith Navarra. Mutya ng Cotabato Summer Fernandez ug Dato B. Ikdang gikan sa Council of Elders of Indigenous Peoples. Gipasalamatan ni David ang tanang mga mitambong sa book launching. Hilabi na sa naghatag og importansya sa iyang trabaho. Pipila ka mga iladong mambabalak sama ni Rita Gadi nga nihatag sa ilang positibong review ug tubag sa librong Proclivities. Dr. Warlito Katuray, Chairperson English Department, Sulaiman University, ug si Gerald Helendez, magbabalak gikan sa Tacurong City. Gipahigayon usab dayon ang book unboxing ug libreng pag-apod-apod sa libro ngadto sa pipila ka mga espesyal nga bisita. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Gipangtudluan ang 47 ka mga responders sa lungsod sa Carmen, North Cotabato sa vehicle extrication o basic rope rescue. Ang training gipangunahan sa mga personahe sa PDRRMO, samtang 35 ka mga personahe sa PNP, 39th Infantry Battalion sa EFP, PDRRM ug local government units ang mipailawom sa rope rescue training nga kasamtangang gipahigayon sa RC Martinez, Muaan, Kidapawan City. Sumala kang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Mercedita Foronda ang paghatag og training sa mga responders ug uban pang community volunteers nga kaabag sa PDRRM ug MDRRMs dakong tabang hilabi na sa pagresponde panahon sa kalamidad. Gipangunahan ni Cotabato Governor Emilio Talinio Mendoza ang 5 ka adlaw nga training. Og makato naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!